Token ka kita pustuhan re. Ari ko makiklad. Uy, hey, pagawas ang bitina. Pero. Oh, pili na mo, pili na mo. 15. Kaya po ni Albert, eh. Bert! Alin na! Alin na! So, unsa may taon ka, eh. Oh, ba? Bugata be. Ano ka na mang kahunay mong dala? Eh, eh, buta. Nga, maligluhon. Sus, wa pa kay lain ko ay. Ngayon nanti ka, katong dinapit sa luyo sa payag ba? Katong nga kahon, katong itom. Wa ako kakita lagi kay na lang gud. Sige, reklamo ako bitaw ni da. Kana mga kahon noon. Di kinahalata ta nga majikiro, ana. Sus, kausa. Ana, ikali bahala ng mga diskarte-diskarte ba para kay tanaw nga bajikiro jud ka. Taon ka, eh. Sige, plastar, plastar na. Sige, ang bato, nakadakal bato. Ang bato, Naato nimo. Tawas. Kamay ra mo nagdala. Kaya tawas. Ako magiugom gabi. Sige na, sige na. Ikay, tanaw-tanaw rito natin mga tao. Ikay, inyo nga na magic re, ha? Kung apo rin napita, uy. Luis, basurahan man eh. Sige lang, sige lang. Di ba pista mo rin napita sulahan? Agi ana di diri. Ampur kayo. Oh, sige, ikay, inyo nga kay ako rin. Ambitin na, sige, wala tabitin. Sige, sige. Ah, di nabitin bitaw. Sige. Sige, i-announce mo doy. Wa pa'y tao gani. Practice ba, practice. Tanaw to, tanaw to, tanaw. Tanaw. Wala pa yun, wala pa yun. Sabi tao mag-practice, tago. Ato ka na dito. Ay, sige, sige. Oy, ano na lang, dire, balik mo mga tawas sa pulo ka na. Ah, di na madugtan dire barang. Ato dito na ba? Adi, adi. Ilapat to, tiyak puno. Sa tao ko. Tin, na ka tin. Oo, na ako diri tin. Utin. Pistilan may naka-mic pa. Ngawan pita eh. Ah, kuni Tinoy. Sigun sa live mo na ang pangwarta. Iyo majikiro dir ba kamo majikiro? Uy, kani na nagpadong. Ah, kani. Makapangwarta jud may ang Tinoy yun. Oy, oy. Psst. Dali mo dali eh. Na kami magic ipakita ninyo. Magic bro. Magic. Ana day magic ro nga tinguan maron. Upang sure pa rin ng magic magic nyo diya. Magic eh. Iba ka. Kung posilon mo di mo munutlan. Ha. Ha, tinuod. Kung sila mo di mo munutlan. Dugabon ko no di mo nutlan. Padungdab ko no sa tubangan di ba mo Ako amigo Tinoy, maayo yung magic. Ya tira. Ato ko nung suwayan bro. Tinuod ba na? Hello, hello, hello. Di, amitin. Oy, wala na, na, na. Sige, sige, sige. Pag-uso mo dito. Oy, magic rin, hore, magic rin. Ha, hore, hore. O mga Jesus. Uy, uy, sila. Ay mo magic. Tinuod ka ng magic nimo. Eh, ito na yung uling magic eh. So, siyempre, ako magic hero ko, no? Dugay na ko sa carnival. Obserbara na to og tinuod pa gyud. Pakit ako na may unsa na inyong mga anting-anting diya. Okay. Ako pakita sa inyo, ha. Kung saan ako himo ang bitin, ang kining nasa suot nga bitin. Oh, nasa di sa di, hay. Uri mo siya ni impacto na nakulkulog na inagod na nagdalag sako ito sa anubot ni sigang mata. O sige. Kuyaw sa O sa di pa di ay no, mutuo ba mo ka ng tawas tapol? Oh kana tinuod kana. Tawas tapol. Ah, tawas tapol na. O, labi na ka na gusto mo mutaya o ka mga swertes, pwede ka mo muna o ka ni. Porta, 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 porta. Jesus man ko ah. Ay, kulikay, kulikay, kulikay. Oops, amitin, amitin, amitin. Uy, sus, pastilan. Uy, manuklok. Ay, sa Ay, mo kumpiyansa ni haling kulik-kulik na gamay, no? Layo ta gamay kay manuklo. O, amitin. Amitin, hanap mo. Bitin diya. Ay, sus. Okay ni. Ako magic ko na bitin. Ay, Wa mo kasabot kay orasyon gina siya, no? Oops, tayo, ulo. Ikawas. Okay. Oops. Jesus. Dahil mo ulas. Agad niya. Ingana ko ka kamaayo nga majikiro. Magic, magic. Ha? Bilib, bilib, bilib. Mahimo niya binti kalit, manok mo niya kalit. Oy, ang bato rin, no? Wala na ako hatag rin, no? Uy, ang bato day. Oh, di ba? Wala, wala, 20. Wala, 20 diha. Wa na gyud. 20. Wa na gyud may kwarta, wa na wa. Wa na Kini nga uro nga, tapos ako, di mo maudok na, eh. Tigpaso mo, kung kaabon mo, hinuan, di mo kadot. Sige, hatag ang mga tao sa Ako pa nagsuda kay 5 million na may suda. Ini pitaka gini, mo daghan mo tanan. Okay na. Oh kana. Ay, yam, tunga lang wani. Tunga lang wani. Okay ron. Ang bitin. Agaw ang bitin. Tala ang bitin. Eh, ano, ano sa? Para matuom eh. Ay, kumbiyansa kay mapagka niya. Yawa ko liglig orasyon. Oops. Wa unas pagyapon. Wa pa na imong bitin. Imo na ko balik ko bitin. Kay kini bitin gid siya. Oh, pwede talikod, talikod. Likod. Pila ka minutes among kwan? Basta talikod lang, basta talikod. Talikod. Pila may nakolektar mo diya? Basta di ka tataw. Tag 500. 500. Ah, sige, sige, sige. Watch, tara bitin ha. Ay sa mga tubang ha. Dugaya sa dana. Mga buang ko nanagan wa. Hala ang ulo. Ay, wa tay pliti na. Tay na. Ginoo ko na ilang kita mga puto. Pliti na to ni ron. Tanawa, tanawa, tanawa gro ni. Nahimo og bitin. Nay, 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 nay. Ano kay bosin ka? Pakan ka. Na, una sus. Ay, di mo niya sinalagi. Istiwan na, naila na ta. Ako na ko. Pila na kon. Nakailan sa ta. Nakailan sa ta. Pastilan daghan na kwarta ha. Kapay itim. Ang kaon. Kaon. Wala mo na dala kaon. Wala. Uy, giahak. Apitin. Apitin.